5 kabuang masoso na kanas sa tungod sa COVID-19. Sa ikaduhang COVID-related death nga natala sa dakbayan sa Lapu-lapu. Si Luan Mirondina sa report. Gipatingog na usab sa taga-crisis management team ang soundtrack sa TV series nga The Purge. Nagpasabot kini, padung ang crisis management team mag-lockdown sa usa ka dapit nga may kumpirmadong kaso sa COVID-19. Kagabi, nadawat nila ang resulta sa COVID test sa 5 ka buwan nga lalaking masuso nga taga-Abono Pahak. Mayo 11, nadangat sa ARC Hospital ang masuso tungod sa pneumonia. Pagkasunod adlaw, nakabsan kini sa kinabuhi. Quarantine ako ang ilang family, entire family. Just to check kung itakod ba ang virus sa family. Matod ni Najel Banasya, crisis manager sa Lapu-lapu City, taga Negros ang mga ginikanan sa masuso. Apan natanggong sa dakbayan sa Lapu-lapu atol sa enhanced community quarantine. Busa kagabi, 3 ka pamilyahan nga gilangkuban sa 13 ka mga tao ang gikinahanglang ipaubos sa lockdown sa barangay Abono Pahak. Ang dakbayan sa Lapu-lapu adunay 57 ka mga COVID-19 cases, 27 na ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay. Samtang 28 pa ang nagpaalim sa tambalan ug 2 na ang nakalas. Ako lang emphasize niya, nagamatay sila because doon nag-aay sila sakit. I-test, mandatory mo ng testing, we found out to be positive also with COVID-19 virus. Uban ni Godfrey Relian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.